daday Miss Con guys, bugnaw si first time na ako naka-arhi dari. Way kanang kalit-kalit ra kamong pag-arhi guys. Kato daeng mga igagaw ni Mariano sa pilar, dahil sila dari nangaligo, nagkakita-kita pud ni. Wa man ko ilingaw mo nang ning laag na ramamig dagat, ning uban ko tagamo nga kanang naay naligo. May lingaw sa bahay, manang niuban na ko kay pag-ingan og bugnaw si manang niuban ko kay wa ko kaarhi dari sa kadsukad. First time para kapag-arhi dari. Nice ilang view guys, tanawan ninyo. Ang kanang danas ibabaw guys, private na. So di ta makaligo danas swimming pool. Kay og mo ligo ka na kung bayad 300 ba to? Ko sure og mao ba jud ilahang bayad 300. So nako dari guys naglingkod-lingkod while tanaw sa mga view, makawa og stress ning ni panagsarap pag ko makalagla guys kay sunod adlaw basig makatrabaho na ko. Pathuwat ra ko ang ATM. Mara na guys, mo nang i-enjoy ang ato ang kaugalingon, ato ang life samtang baskog pa or buhi pa ta. Enjoy sa ko dari guys. Shit out! Shit out! Kit ano lagi pamuglong. Kinsa? Pabidyo ko ring iho mo bak. Okay. Ko. Hala pula sila. Otro lang. Basi nining otro di na ka mabuhi. Kag mga butakaws puti oh. Bugura pug mga gwapo. Alag sa nilas naanod na. Otro lang. Tara nga lang. Bak ba na tulong? Bara naman tuning talikod. Kaon. Ato pagkamuta ko ka matunog. Kanang luglugon ba? Hindi magkakwas ibi. Sana uluglug ka na pa sa manapaw. Ba, ano sa? Waray sud. Kana nang gitago mas bato. Nas batura. Hello guys! Diyan na rekos bye guys. Gikan Miss Mercado Alicia. Diyan nagkuang Alianas Eskwela. Diyan karon dahil gipada ni Ate Amy o ni Ate Monica. Kuala ni siya. Para ni Father's Day. Ice cream. Diyan na ni kay magkaan pagluto. Diyan darag ang ganahan guys. It's time to turn out this. Diyan gipada sa Ate Monica sila Ate Amy. Salamat dari Ate Amy. Puhong ka dyan na. Hala, ang isa ka dako. Dragon Fruit. Dragon Fruit na yung daghana na. Kurami, hawakan kuwan. Dia mau betul ni dalam foto es krim. Kapura Monica lagi. Lami. Agaan na makulos purami dani. Dragon Fruit guys, sumini. Salamat kayo, kaadyo Ate Ems. Tut. Bitaw. Miniod to sa ko, kaya pagkutaniod to. May. Dia nak butang. Ano rin asa ka, pagpugnaw sa rin. Hay dako nay. Ada masuk mana? Dako rin tino. Dari na. Dako.
Mapatugan niya ang buntag na. Daghang salamat Ate Ems. Pumasok sa mukha. Sa imuha. Ano? Sige, Yay, may hashtag. tas. Balik ka naman nga sila ko. Ay, Naisuwat. Florami Buholana. Pero, hamas na kami. Ay. Oh. Lala. Madugali kay buon. Pag-chat na ti Amy, dagto patas lang siya. Hindi rapod guys, maniwag to sa ko. Maniwag to dahil taninjo. May ay kang idahil na ba ng shades. Kang eyeglass dagto. Di anapod si Dalton, sabay lagi. Nalipay na pus na nai. Nang huy abman! Laisa daw, karong matog. Kada gabi, binugno ay ni Risley. Ay, si Bawas Lantay. Kabang pagiyang nanay. Ito, hindi si Dalton. Sabaan sinihang ka. Tapa, nung ako rin maghawi na ni Mike, kay sirong. Mautagnaw. Basta bugi kusi. Sige, sige, day. Kabang pagiyang nanay. Dahil naadik sa lato-lato dia. Puyo, lato-lato. Ay, uliin mo yun. Agi. Ang tili Dalton. Langit ni Juro ni Terlin. Ha? Langit ni Juro. Ataw. Awadan kang kuan. Day. Labi tayo sa. Labi tayo sa. Tag imong buhok na, guys. Hi, guys. Bago de kong putod buhok, guys. Uy, halarang kagwapas, Aliana. Karon ko kay nang. Mo di ay. Hala. Nangay sa isang buhok ka na mo, bu. Magabata na po sa balik. Nagtigbang ka si Hirlin. Ay, sa paghidbang. Ang sabi Bisaya higbang. Ang sabi Bisaya higbang. Bunag ang sinito ug Gay. magtigbang ka. Ang sabi Bisaya higbang. Higbang lagi. Ang sabi Bisaya. Lipat ka tayo sa. Naglipat ka? Wiris-wiris. Day. Wiris-wiris. La, sabaan dito. Apir sayan. Agi. Aw kantahin sa sila na. Sakit man. Hindi ka kasabaan. Sabi ba, aw kantahin ba? Hindi ka kasabaan. Kantahin sila, hindi ka kasabaan. Masamag ang tayo nga bunga na kagtilaos tayo sa. Ha? Mura kang Romeo. Day, kantahin ba? Kuan, Day? Ano mas Romeo ay? Kuan na, iguro man yung tanong, tiri. Magkakiri ka na yung tanda di ay. Na, anak, kada. Na, si Gatulato, oh. Sige, Tir. Bira. May tipay plato. Ano, pre? Hanggang rin dos, pre. Tubaw. Pre, kadaog ba, pre? Sakit ang tilaos ka si Hirlin. Ano naman, kanang ice cream. La, Naputi lagi si Dalton. Ni Adon bigyan na. Irpon. Di, lain na just kinahanglan. Dalton. Dahil kabantay ka na nang naipan bitong ngani pun murag bukton. No. Lay kiba na. At ang galing mo siya, di ba milang? Di na ginimilang. Kusyala. Kusya. Paak ko na naman lang ito. Siyon mo gani. Utong na. Kinalday, salamat ka sa mga tabang. Aleluya. Mangga na po ta, mangga. Kay uway lingaw ni kinabuhi ani. Naat kay sima-sima. Dapos bahay ni manang hiling. Kay di magmudyang esposa na rin hauli. Di ba? Butangan ni asukal di. Hala. Di tuyog gamay ay. Mo gani lag lagi ilang kuan tuyo. Hayan magisa asukal di. Kuan kang nay. Atun tas lawang ay. Pink ni. Di ta kalangoy ana ay. Langoy man. Lang ba? Langoy lagi. Isagon pandaan. Mangga guys. Igang. Patay dito danis kuan. Patay dito dugo na. Plat day si Jamay, that's why di pasakay. Plat naman gani ko. Dala Mario nagpabulki anak pakuan. Yeah, updated. Di bitaw hang narating nalabian. Udah day? Katawa mo gani. Gnaw tawo. Waktu kau tunggu itu, dai.
Sulti po ninong nanay. Ha? Kay bawo man ko. Ganta guys. Man mo tubay na. Mm. Wala mo po na pa. Wala sila. Sila may namadadad to. Ang yakot mo. Lagi. Dahil lang ang Sukal. sa kapalaran. Hindi ko kapalaran. Supagan ko nila. Ang tao nga. Hindi ko nagpat din. Hindi ko nagpinoong. Oy. Dapat paano niya ka-buhay ko niya kabawi pa ka. TikTok na ta. Kurot ni nang ron. Las. Wa na ba? Di na ba mahatag si mayroon siguro. Manok magtuta. Saan ako yung masawag paget at nalumbag. Kurot ni ron. Masa pod kinetic pat. Iwata. Maring J. Bulahan ang magpahiubos. Ang dulo. Wa ang mo po. Buti lang ang ito. Kay lami ang naas ubos. Ito ka bumi. Ang magpaibabaw wala lami. Nalawan tayo yung banahan. Ano to bang siling ka dyan? Baw. Ano naman, libang? Malungkap. Ay, tuwa eh. Ngagho nagtigpakpak. Kaya bang na pod? Ta. Puyo. Palungin niyo yung sugat kay maigang. Ayaw. Magsasuga man yung Ngit-ngit. hap. Bye guys!